Namalingki ko guys sa merkado o ako tanin siyang gibidyohan kay maglisod man kog video kung magbugsay. Ako siyang gibidyohan guys kay mao ni siya motabok na ko padong dito sa amo ang Pinoyanan. Og maginusara ko ani guys. Kasa ara ta dapit may suwa guys kay doon ako'y nakit-ang gahapon nga kanang kahoy guys nga nasunog. Kibali uling na siya guys. Katong pag-adto na ko gahapon sa merkado. Awa ko magtuan ni guys o maing ani kadako ang kuan guys kanang dahon ani kay di pa manidugan ako gisuod ani among panimalay. Hello guys, good morning. Dinhi ko sa merkado karong adlaw guys, namalingki og nagsakay kog sakayan padung dito sa Tabuk. Og ako na lang ni siyang gibidyohan dan ang sakayan guys kay maglisod man ko og video kung magbugsay pa video. Mo nang akong gibidyohan daan guys og naginusara ta ani. Hello guys, maayong buntag guys. Arita dapit may suwa guys kay doon ako'y nakit-ang gahapon nga kanang kahoy guys nga nasunog. Kibali uling na siya guys. Katong pag-adto na ko gahapon sa merkado. Akong gipunit guys des baybayon. Og nakahunahon ako adto guys og kanang tamnan og orchids. Dito ra na ako gibutang sa sud sa sakayan. Ambot og tuwa pa ba adto kay dili naman ako nakahipo sa sakayan guys. Mao na nga ako ang adtuon. Ang subayon guys kay ako itong giusikan og panahon. Di maayog mawa to. Karon pa ko nahinumdum. Kay gabugsay ra man ko gahapon ni atong merkado guys kay dako mang taob. Wala na ara di ay. Ano ang gisakyan gahapon guys na sakayan. Dito sa merkado ko gahapon og di ani ko dunggo ani nga suba ani. Gikan ko adto guys, adto galibot-libot system. Tiyaw gahong bugsay gahapon guys lo ay kaayo puchol nabali guys nabali ako ang bugsay gahapong adlaw di ara gadyo mayon ni tamnan og orchids guys. Ang nakalami ani guys kay uling na ba charcoal nya kami mo gani sa tatag orchids kay bugnaw na gawas nga mabuhay ang orchids ani vitamins na ni sidya.
Vitamins na sa tanom. Mamang gusto among di manuhan guys. Kadto. Mo to'y sakyan na mugpukot. Na, habagat na pod. Huh? Maklaro. Maklaro habagatan, no? Ngit-ngit. Kana guys, oh. Arang nangilay na guys. Sa laing term nangilay. Sa lain pong term nangudlot. Nangudlot na aghabagatan guys. Balik ta guys kay ito ara ba ko gi init sa rice cooker basin nihubas na to. Nihubas. Ay sa dili pa ko maglakaw-lakaw guys or magkupot-kupot. Magpabukal ko una og kanang luto. Kay basin balimot ako pagkaon. Muna masudlan jud unag ako ang tiyan. Kaya kung naanatos trabaho guys, di na ta mahinumdum og kaon. Mo na ang pataptan aning uban aning kuan kay naamang koy ingon ani nga tanom. Ako ning eksperimentuhan og buangay ba jud ni siya sa uling ubin kari ka ha. Kita ko nampo ingon ani na ho guys ang pataptan ani. Unja ra na ang trabaho on ra ni unja guys. So, di ko magdahon ng tanoma og mo dako jud ni ba? Awa ko magtuan ni guys o maing ani kadako ang kuan guys kanang dahon ani kay di pa manidugan ho gisuod ani among panimalay. Nakurat lamang ko guys nga ni kalit lang magkadako. Aran jud akong lipaya ani guys kay ikaw kunoy mag-atiman adya mo kalit lang magkadako. Aran jud ni mo lipaya guys. Kani di siya guys, dili pwede o kanang wa jud di ay si Jay kanang kaputan kinahanglan nga naa jud siya kahoy nga kaputan. Kay kung imo lang na siya dyan ipabitay guys, niwang. Kini siya gipatapot jud na siya og dugay kay nakuha na kong sekreto aning maong tanaman. Pero sa katapusan, nakuha ra nato guys.
Kinahanglan dyan yung tanong, istorya-istoryahan nimo kung sa imong gusto. Ano ang pag-atiman og tanong. Kinahanglan dyan nga imo dyan ang istorya-istoryahan guys, o sa imong gusto nga mahitabo. Kurat dito ko aning tanong, mabudyag-budyag. Ay, nalipag yung kaayo ko. Gusto muna ng kapuya guys, basta makita ko sa kong tanong, mawa agad ang kakapoy. Pila ra katara mga gisod aning amo ang sud kay masuko man si Mister. Kay puro na kuno tanong ning sud. Naaday tanong guys nga dili pwede adto sa gawas. Pero aning photos dili din maayo siya ibod og init. Kani, wa ko kayo sa sikreto ani unsay iyang ganahan. Ako lang na siyang obserbaran. Tanang tanong nako guys, ako jud siyang eksperimentuhan kung unsaon unsaon nato pagpadako o makuha na nato tanang sikreto sa tanom. Pwede na dunganon nato pag trabaho. Anam-ana na ho guys og unsa jud mga sikreto kay sana all maabot ang adlaw. Mga tanong na pud atong atimanon kay dili man kay bugat ning tanong pag alima labi nagdaghang kang tubig. Unya labot pud malingaw pud ta. Malingaw pud ta og kanang sudong-sudong itong matanong guys. Labi na kay nagka-senior citizen na ta. Dili na pud mga bugat nga buhat sa trabaho sunod pohon. Kini nang pag-atiman sa mga tanong. Kwartang po ni magbaligyag mga buwak guys, mga tanong. Kung asa taan ni ibutang, ari batas mga tanong. Medyo ngit-ngit pa gud guys, pero sige lang kay og adlaw na lagi daghan man tag trabahoon. Ang inita ng panahon na guys. Ang banda na po, di ko kakuha ng sikreto og banda. Unsay kuan og sikreto og banda pag-atiman. Wa jud ko ka-gets ang sila mo ko pangayog banda pero wa jud ko kakuha sikreto guys. Sa una nakapabuwak mo ko sa una. Kuan lagi luoran kay po ning banda mga orchids. Sus, makaatiman gani kaglain pong tanong. Mura man luod na po. Silusan ang banda, mga orchids o rose na makahibaw gani sila na anak kay laing atiman
luod na dadyo na. Di pa sa bang tanong nga kung im atimanon, bubuan na magtubig. Malipay na nga sila. Pero ka na mga buwakasos, looran, ang tawang. So, mga na to guys. Ipakita lang nako ninyo ang pag-atiman na og tanong. Kay bisag liyo sa kong daghang trabaho, pag-atiman sa mga panagat o uban pa, labi na't mga tanong. Nalipay jud ko guys kay nakuha na ko ang sekreto ani mga tanong. Sa una dili jud ko ani maong gibuhian. Pero karon nga ako jud gipokus sa akong panahon ani kung saon jud nato nga mo dako sidya, nakuha ra jud nato guys. So guys, karong adlaw mo ra gyud ni ako ang gikalingaw ninyo. Hinaot ko makakuha mga pagtulon-an pag-atiman ni maong tanom kung saan siya pagpadako. Una, naa jud siya day kaputan. Tinuod jud ang giingon nila nga kinahanglan naa jud na siya kaputan. Di po siya matandog o imo jud siyang labos tanan, imo jud na siya tagaan og higayon nga i-feel nimo nga mahal jud nimo siya. Mao na nga mudako jud og magbawas ang maong tanom. Dahil salamat guys. Ug ako moingon, bye-bye!